Pipila ka mga dapit sa Eastern Visayas na kasinati og pagbaha nunod sa shearline. Manasa kini sayra nato pinaagi ni ining report. Misa ka ang level sa baha nga nasinati sa pipila ka mga barangay sa lungsod sa Dolores nga nimutang sa Eastern Samar. Matod ni Danlen Hermudo Tapon sa barangay Kaglauan na sinati nila ang baha human sa duha ka adlaw nga pag-uwan nga nagsugod niadtong Miyerkules. Dugang ni Tapon nga bahaunon ang Kaglauan nga usa sa 46 ka mga barangay sa lungsod sa Dolores. Gawa sa Kaglauan, daw nahimong sa pausab ang tibok barangay San Roque nunod gihapon sa nasinating pag-uwan. Kiniusab ang nasinati sa mga residente sa barangay Magsaysay sa lungsod gihapon sa Dolores. Sukad kagahapon, naka-issue na og ubay-ubay ng mga color-coded rainfall warning ang Pag-asa sa Eastern Visayas. Sulod sa 24 oras nga recorded rainfall amount nga natala sa Pag-asa, labing daghang nabubo nga uwan sa Catbalogan City, Samar nga miabot sa 142.3 mm kun 711,500 ka mga baril sa tubig matag square kilometer. Ikaduha ang Borongan City, Eastern Samar nga mitala og 133.8 mm kon 669,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang nasinating gidaghanon sa uwan. Gisundan usab kini sa Giwan, Eastern Samar nga nakatala og 74.2 mm kon 371,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang nabubo nga uwan. Till alas 11 sa buntag na natay yellow heavy rainfall warning diha sa may Eastern Samar and Samar provinces, and na-upgrade ka na into orange up until naabot sa red heavy rainfall warning. So that is more than 30 millimeters amount of rainfall, more than 30 millimeters amount of rainfall. So that is expected ang floodings, serious floodings or landslides. Gipasabot sa Pag-asa nga natunong sa Eastern Visayas ug Southern Luzon ang access sa shearline hinungdan sa kusog nga mga pag-uwan nga nasinati sa maong mga dapit. Ang shearline ang panag-abot sa bugnaw nga hanging amihan ug init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko. Hinon matod sa Pag-asa ug mga adlaw maarang-arang na ang dagan sa panahon nga masinati sa Eastern Visayas apan subli na usab kining uwanon inigabot sa adlawng Domingo. Ang nakita na i-break ugma Sabado and then balik sa Sunday ang kanilang balik na sa Sunday onwards ang kusog na mga pag-uwan diha sa may Eastern Visayas. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.